Matay guys, luya sa mga tiguang guys eh. Ang unahuna na naggarap nagdako. Ang ring kay hapdos ako na malugag sa ring. Right handed mo kana. Mga dumi. Wala lang ko ano to sunan na one shot. Wala. Look. May mo tudlo. Yo, what's up? May gabi tanan diha mga. Another night, another life, another blessing sa atong tanan. Karon manuha tag basket no. Ako ba no? Si paring Dano. Pre. Labi. Gi. Mugi gwapo niya ay awa. Woo! Lo. Mo tay tunay ay. Yo, Mitch. Yo. Og say one. My friend. Wala may mga amigo dre. Idol. Mga player na sa docket guys sila. Mga under 18 no. Duwa ta pasingot ta kay wala man may nagbike-bike ni paring Dano ron. So basket na buta ninyo no. So wala man sa ta. Balibol sa ta. Udra mo na pabar na sino. Awa. Hello. Ay, kailan te. Ay, kasana. Alo. Ay. Grabe. Ay. Pagbuton mo. Alo. Wala. Boy. No. Wala na. Nice, I saw. Oh! Happy birthday! Klaro ko pala. Rebound pre! Tiro! Balik! Wawa! Loy? Butangi! Ay, tanan! Oh, himutan si tanan. Lo! Di mo dito, hadlo ko dito. Wala! Oh, tingguan ni Loy. Aloy! Ayaw ka! Hey! Dua. Bala lagi na. Kaya ko nang bantay. No! Pergi. Mana lihat? Wah, Ay! Paito. Nagsabot guys. Suong. Kita dan dua. Ay, video eh. So, Utang. Ayaw wa lagi. utang bayaran mo, Tinda tindahan. Kita dan dua lagi. Grabe din yun, tangin ito, lumon ko kami, no? Ayaw. Wala pa may kadua guys kay namakyo na pulo. Kay nagdog balibol. Wala ko. Apil na. Amo ka nagbalik kay wala tagabay. Parang Ryan ba? Muna kalima na mo kadua na to mi ganihan. Langay man muna siya pa MVP ba pa import piling importante. Importante kahit hindi mahalaga. Importante kay udi mi malima di pa mi kadua. Mo gyapon sila. Importante gyapon siya. So paabot na mi diri guys. Puno ra ko pero di ko puno puntos ha. Puno lang ko sa tao. At least na puno. At least na igamit. At least naka duwa sila. Kana. Bal. Right one. Tira. Okay. Gago, ilaw. Saan na boy? Nice one. Bal, bisa. Okay. Nice one. Wah.
Alis. Ayo, balaki ko. Isla. Isla. Asang mo sa kanya ni. Check up. Pagbalik na ako, duwa ko yung pasa bro, pasa ko ba? Oh. Murag may bula oy. Mata mo kapot ko nabila ni. Manabila uli baso. Bay ko ginom na lang yung sports day. Sa una basketball player juga sa Rimsey. Ha? Ang tang mo ko. Ano tali ka na? Anong kitang-tang ka, pre? Ha? Anong kitang-tang ka? Tanam ka. Kitang tumba na. Matay guys, luya sa mga tiguang guys eh. Ang mga tiguang, luya ito ang mga tiguang. Di kagugod pas balik mga tiguang. Kutik ko na mga batanon. Ada kana kay gipang pilit to do tiguang na mga gud. Balik na tadaan, kumasa patag balik. Ikaw pre, kumusta mo kaniha? Lupote ka mata ko ale, lupo sa. Lupo siya ko lupo ubot. Kamanila tadok ko. Ali ali ka. Masa padatang lopos bre, kanang wala pang bula. Ang pamaol na pa dire. Dire pamaol. Tingnan na yung bula, pamaol na dire. Balik na tadaan. Masan pa man tagbalik? Papaspasay. Adlok na galit ang kurma. Pangilan man tagmayo. Luya sa mga tiguang. Pulos gid reklamo mga tiguang in town. Gapo ko school po. Ka score na. Duha ka password. Chamba. Siguro ko maka-score ko. Pila man imong score? Mo na 3 points dira. 3 point line. Awan, nag-lay up na ko. Ang garab na lang nagaras do ano nagdako so ani. Garap na. Ang unahuna na naggarab Ako nagdako. hinigo kay ko, perimeter. Karon Kanang nadugay itsa pamaulan lang gid akong bagtag sig init sa hay. Ang ring kay hapdos ako na malugag sa ring. grabe na eh. That's all for this vlog mga ga. Bisag asa ta ibutang nga court day murag gano'y basketball. Di malas kita. Di malas kita. Wa gid daog-daog na. Sige lang kita pildi ani. Pero okay ra kay dito sa Mormons bawal magpustahan na so pasingot ra gito siya no pero pildi gapon. Okay ra to. Part of the game na mapildi ta no. So susunod din kayo kita-kita tayo balik gano'y TV ano out. See you.